Ingon ka imong tit hingo na. Diyan yung giit. Mahulog din mong Jollibee. Ronel. Tanaw, Ronelo. Ronel. Otro. Pa. Otro. Lingi udah na atubang din siya pa. Atubang din siya pa. Ang halasa ka na nakaawat. O, sa imang lasmit. Morning mga kabangas, hapit na sad mi sa Boulevard, Balingasag. Gikan Miss Medina. Hapit na sad mi kay naniud to. Jollibee na sad. Mga bata, ay Jollibee. Pag-highway, hi. Kay ginoko ko kindagoy. Magini ilang favorites. Mga bata gyud. Jollibee man gyud. Ano ba sila January ito ma? Ano yun? Dili yung eskwela. Ano yung eskwela? Bakasyon ba man 6 na balik? Ayan. So nanasad mi diri mga kabangas. Hapit na sad mi kay naniud to. Namagud namagud lang Jollibee din sa Balingasag nang dire din mi mga aon kay mas nindot ganahan ko. No, hinloy lang dagat to lami kaligo. Lami kaligo mga kabangas. Agad may kaligo tas Medina kasi mag-ulan. Adlok punta maligo niya. Ulan niya, dagat balod. Mataban ba lang tas balod na. Puniton sa loud. Hinlo pagid ilang dagat dari mga kabangas na may mga ginagmay nga lumot o na silupin o pero hili pagid kayo nga hugaw kay to lata dadto o talutaw lata pero at least wa gitai ba wa tai gal tulutaw limot gid sa kaliguan. Ayan. Balingasag Boulevard. Ganahan gid mi diri mga kabangas. Alright. Dagat. Linaw ang dagat ron. By the way mga kabangas, papauli na mi gikan mi Medina. No? So mga 2 hours from now na siguro mi si Dio. Ay, thank you Lord sa maayong nga panahon. Salamat kayo. Alright, babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the